Tulo ka adlaw nga pagsuroy-suroy sa lain-laing mga lungsod sa ikalimang distrito sa lalawigan aron maghatod sa mga gasa ug serbisyo gikan sa Kapitolyo sa Subo. Kaniadtong Setyembre 21, giduaw ni Garcia ang lungsod sa Poro alang sa Caravan of Services sa isla sa Camotes. Si Denly Reyes, 12 anyos nga residente sa barangay Adela, Poro, usa sa mga nakadawat og wheelchair atul sa caravan. Human sa Poro, milabang sa isla sa Pilar si Gobernador Garcia niadtong Setyembre 22 alang usab sa maong caravan. Gawas sa mga food packs, vitamins ug assistive devices. Nakadawat og 6 milyones pesos nga kantidad sa solid waste management equipments ang maong lungsod gikan sa kagamhanan sa lalawigan sa Subo. Sa ikatulong adlaw, ang lungsod sa Sogod na usab ang giduaw ni Garcia sa susamang caravan. Usa sa mga nahatagan sa assistive device mao si Jenaline, 24 anyos nga taga-lungsod sa Sogod. Matod sa amahan ni Jenaline, sulod sa napulo ka tuig. Ang bangko nga ginama sa kahoy mao lang ang iyang gamiton aron makalihok-lihok ang iyang anak. Ang Quinto Distrito mao ang pinakadako nga distrito nga adunay 11 ka mga local government units. Si Denly ug Jenaline, duha lang sa mga gatusan ka mga benepisyaryo sa caravan nga nakadawat og tabang. Ato sa pagduaw ni Garcia sa tulo ka mga lungsod, iyang gipasalig nga ang pagtabang sa lalawigan dili gayud magtan-aw sa kolor sa politika nga gilabanan sa mga tawo. Apan iyang gipasalig nga tabangan gayud ang angay tabangan base sa ilang panginahanglan. Kini aron mapatagamtam gayud sa mga Sugboanon nga ang Subo mao ang pinakaadunahan nga lalawigan sa tibuok nasod. Dili man nato mahakop ang tanan, di man nato matubag ang tanan ng mga panginahanglan apan samtang si Gwen Garcia maupay gobernador sayri ninyo kamo gyud ang labing nagkinahanglan paningkamutan gyud nako. Kutob sa akong maabot, kutob sa tanan kong kusog, tanan na kong paningkamot nga kamo matagaan gayud og pagtagad. Paula Mendoza, Balita sa Subo.